Salamat intaw, namuhi na mi. Gutuman ako karong adlaw, oy. Wa ko'y tarong kaon. Kapoy kay ko, wagid ko'y tarong kaon, gutom kay ko. Gikan eskwelahan, wa ko'y kaon-kaon. Basi naa ba ka roy kanon sa amuada? Addoon ako be. Pa, natay sudan pa. Gutom na kay ko sa tanan pa. Ikaw lang tanaw dito. Pangukablan dito sa rep. Aw sige pa. Kay gutom na kay ko sa tanan pa. Salamat gid na agi sudan. A few moments later. Wait lang pa. Wa man tay ref pa.